14 ka mga Jaltan branches sa Davao Region gisirad-an tungod sa tax violations. Si Maris Puyo sa report. 14 ka mga branches sa food chain nga Jaltan sa Davao Region ang temporaryong gisirad-an sa Bureau of Internal Revenue tungod sa kalapasan niini sa tax code. Sa 14 ka mga branches, 12 niini ang ubos sa Jaltan Enterprises Incorporated, samtang ang duha kay ubos sa Jaltan Food Centrum of Alfredo F. Tan IV. Matud ni Lita Maria Chin, ang hepe sa BIR Davao Assessment Division, nga ang Jaltan Enterprises dunay pay bayaranan nga value-added tax liability nga nagkantidad og kapin sa 3 million pesos. Napakyasab ang Jaltan Enterprises sa pag-issue og resibo og wala makaparehistro sa branch niini sa Victoria Plaza. Samtang ang Jaltan Food Centrum dunay VAT liability nga nagkantidad og kapin sa 600,000 pesos. Wala sab daw kini nakakuha og registered receipts, wala ka file og VAT return sa fourth quarter sa 2014 ug wala mo deklarar sa ilang kita. Ang mga gisirad-an nga branches naglakip sa CM Rector Avenue, Damosa, Victoria Plaza, Gaisano Mall, NCCC Mall, City Triangle, JS City Mall, SM City Davao, Tagum City ug sa Gaisano Mall of Tagum. Aduna sab naa sa A. Pichon Street sa Magallanes ug sa Quimpo Boulevard. Mato ni BIR Regional Director Glenn Heraldino nga pabiling siraduan ang mga branches sa Jaltan ug ablihan lang kini kung mabuhat na nila ang ilang mga obligasyon. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.